Kasi basig na ay bitin niya sir. Beato daw ning ato ning sundon sa sir yan sa na dire be. Onday na dia. Wan, tara. Kamay nga kuweba. Grabe balas oh. Grabe kapin mo ba? Hindi naman na-experience. Ano nyo lang tagal. Double body lang ang na buti. Run, run! Run! Dragon siya. Get out balance man. Wala mana dito diya ko ano. Nade mi karon sa ka-third na mga ilan guys sa dire sa Buslon. Dagan mga rides dire ka ako like banana boat, jet ski. Tara. Ako din ako sa naikuha nito. Di ka na jet ski eh. Lingkod lang dati rin. Yes ako. Ay, pwede na diri matulog oh. Pakawan ako pa na, manguli na. Si Zion mo oh. Ikaw. Tara mga jet ski oh. Sama ni? Itong Philippine. Sponsored by Networks. Jet Sports. Zion! Ano ba si Zion niya? Brum brum. Para namin kay Jitski kay ka. Naanawan. Tayo po anday dito. Pwede rin mag-trade rin. Fun. Ano isa di ba? Good. Man magbayad. Ginawa ka sila chika. Sa lingkuan ako big isu. Ay, mo na sang kuwaon. Kanang tubig. Sige, tang-tanga. Ako ka na ro. Okay rin na. Dapat mo bayad. Ano bayad sa 2.5? Kamu lang kayo. Amo i-Gcash tayo. 5 man mga rights. Tag 50 mo. Oh. Go mo ka rights. Go ta rights tayo. 50 na dai.
magsakay sila banana boat guys. Ako dili lang kumuuban kay apoy na. Uy ko so mag-video ako nila. Pero Umuwi na, ma'am? Umuwi na? dito kilit-kilit ligo-ligo. Nakilig na, kahit sa picture. Nakilig sa ay! Ah, lima na dahil. Wala na po ng kuwan. Lalo na po na. Ay, picture. Masala ng wakay gunitan. Isa pa, Wala na. So guys, dire na tas kilid. Ikapoy mo ulo dai. Bilar kay ko ba? Tara. Ah. Ingaw kayo ito ba? Wala, kapoy man. Lagi? Dili malinis sila dahil. Dili lahi ni kanang bago abot na mga ano. Lagi abinog sila ni. Bunsag ng mga rides oh. Lagi. Uy, dari naman mga talon. Yung 1.5. Manang 1.5, ikaw na naglingkod. Ay, napa mo isa ka ride. Doon ka ride silang sakyan guys. Ang isa banana boat, then katong isa itong ituyok-tuyok mo sa tubig. So worth 2.5 na pulo kabuok ang pwede mo sakay. So i-divide 10 nung dayon ninyo. Tara, tara siya ta. Napa mo isa ka ride. Ulit, donate pa ya, ulit. Magbong, mama. Kaya amo na ipaligo ka ron. Nagila ka. Gua malapit.
bayad na, bayad na. Bayad ka ng kuwan. Yung bayad na. Nakitang di naging niya pag-ayo. Hindi na ganito. Nayarga ka ito. Niya kung bisuga ko. Amo yun. Yan siya ayaw yung buhi. Kasi yung siya kanana. Yung matangak. Maabang ginuka. Maabang ginuka siya sopa. Kaya mo ana pero grabe pagdaog din mo. Asa naman. Wah. Ulit, ulit. Amon tolay gamay ra sila. Gamay ra sila. Ikaw kanina kay punungan mo. Puno kami niya mga dagko. Langoy na sa daan eh. Gayon. Eh, Lagi na yulong ni. Dada ba kay dili init no? Tayo kayo ta. no. Yung init pa kay to, dapat ang ulo. Hindi mapagtong din ta. Salamat Miss Carmela. Thank you sa rooms and accommodation. Tanan, thank you. Sakyanan ay sa van. Visit na ninyo yung iyong page. Para dani. Visit lang ilang page guys, Vacation Pro Travel Services. Mga travel sa Claveria, Bukidnon, Surigao, Zamboanga, hopefully. Kadumig, Pantasilan, Puhon. Ano naman? Lipong-lipong na. So pag umana mo diri guys, adto mi sa among last nga island. Og mao nay wala pa ko kabalon sa name. Ngutana sa kunya. No? Sada ko ano. Say mo YouTube yan. Mabok TV. Ha? Mabok TV. Mabok? Mm. Spelling. M-A-B-U-C. TV da yun. Oo. Guys, namin sa ika-last na mo nga island. Ang name is... Ano sa pangalan na ni? Nga island? Hiyor-hiyoran. Ha? Hiyor-hiyoran. Hiyor-hiyoran. Lisod na kay pronounce nga pa eh. Lisod kay pronounce nga dyan eh. Island. Hiyor-hiyoran. Nalaliyam po. Kasi yun, 6 for 150. Grabe ko kung ano. Sa... Grabe ka clear.
Ah, sila. Pagod to. Kapalit kag mga souvenirs diri nga island guys. Ano yung fourth and last island nga mo ni Na ako kay di na ako magbailin lagi ngaon. Pandalhon ko sa sabay. Lami daw. Ang ako masuntaan ni kay lami tilawon gud ninyo. Kaon si Zion? Nagkaon si Zion? Kaon si Zion? Ini sir oh luto na ni siya. Me. Kana? Lami, mani pero kapoy lang. Sino kung taban ni mo ma'am? Kapalo na sa parang kay. Ay, ma'am, dali o. Tilawon na tunim tuyom ba? Nag-video ko sa inyo kay. Makabantay kay video to. Makabantay. ano yun pagka-eating no? Sleepy. Ni. Hindi, sleeping ba? Ana? Amo nang pait. Murag yun no undo ba? Murag dugo. Pait. Ilaw. Haul silaw. Silaw. So that's it guys, there is sa Britannia Group of Islands, there is sa Surigao. Balik na tag Cagayan. Ganan mo yung nga ni klaseng nga video, please like and subscribe to our channel. Peace. Bye bye.